Pagkuha po mag ispan part, ispe. Hindi ka lang ko. Oh, wa sad mi. Ay, ispe mo aday. Drug test mo ni ko agad. Tukto ka ragod bisig na. Ayo, boss. Oy, kasi na, pa-medical mo? Mo medical ko. Ay, sige. Sulod mo, ma'am, sir. Sulod. Sulod ba? Sulod. Dili na, sulod mag-medical. Ay, dili na, boss. Dili. Lingkod. Lingkod mo dali, boss, madam. Legit yun, dili. Hello, Doc. Kaning, dire magkuha medical, Doc, para ispe. Kay, mag-grades na may ba niya kung mga kauban, nagulat sa gawas. Sarge! Uy, saan ka dali? Ay, tawag ang busing ba? Naunsa naman ka na magpa-medical, oh. Pa-medical? Pagdali, diya. Sige, mapas na ko. I-check ako, unabay balita ID, birth certificate, o... Ako na ibahala sa requirements, ano, pagdali, diya. Sige, hanto na ko niya. Magpaabot ba? Sige. Diri naman tingali to magpa-medical lo. Kuha ko lisensya ba drive ko motor. Puro ko op si building 63. Kuha na tingali ni diri. Mao na ni. Medical ni diri, medical. Mau na sila, sir, sa makuha. Medical. Kanto mo. Tulo na ka bo? Ayaw mo ni siya, i-introduce na ako, mo ni siya ang head sa UFO. So, kung magkuha mong SP, ilang babala ka, okay na kayo. Sarge, no? Lisensya, SP, wala may kabalakan. Makabala sa inyo, ha? Sige. Practice mo diri, doon siya, ha? Dahil balita ID? Kompleto. Kompleto mi, Sarge. Pwede naman, madali, Sarge. Kaya grab, kung makaklab na ako, Sarge, ba nagpaabot sa gawas. Uy, pagulat niya, damulag. SP, nag-anik ka, mag-registrize na ka. Gaya ang bataan niya, eh. Full gear pa, oh. So, atong first procedure, bago mo ko medical, BP sa mo. BP, Sarge. Well, problema, Sarge. Bisa kayo madali lang ni Sarge. Kaya in case mga high blood ay mo. Oo. Di ba? Damulag ko. Sir, ikaw na sir, dahil Oy. nag-BP ka sir. Ako na. Ako sa una, pre. Ha? Ako na kayo pasita. Nagod ko, pre, kay kung mga members club ba, sa club. Angol kay ka ba? Grabe, guys, damulag. Di ka ulat, balayo pa kay siya. Init kayo, kung mabiyahe ko na. Sige na, pre, nagkaroon kang tips sunod. Sige na, Sarge, pabipiin ako, Sarge. Paabot to sila ba? Mga suko to. Ay sir, dili sir. Dili alam ka sir ha. Kaysa ingon aning alawas mong god, kailangan dili asali. Okay. Ano, sir? Nga na yun ni nurse? Okay, relax, okay. Ikaw na, pre. Te. Sige, ikaw na sir. Relax sir. Okay ka lang. Ma'am, dili na ko kay drug test kung pangita, drug test. Next, ikaw na ma'am, next. Sige, ikaw naman. Give. Ay na BP nurse. Ay, okay Kay na. mga tambok na akong ginabipihan dire. Hindi magaglawas. Hindi maglawas. No. I-check na lang palihog iyahang mata. Ang sa eyes na nata ma'am. Sa imong visual. Direta ma'am. Hindi ka sila, sir. Dire ma'am. Sige ma'am, magsulat ko words dire ma'am tapos basahon nimo sa layo. Sige. Para masukod na to kung unsa ka litinaw imong pananaw sa layo. Okay? Pagi pa-play, check na to pa-play. Dito ka. Palayo pa-play. Basahan ni mama. Layo ko. Layo. Sige, palihog sa kuha sa imong eyeglass ma'am kay itas na to tarong imong mata. Ano, klaro ma'am? Klaro pa man. Basa daw. E-A-O. Atras pa pala, atras. Dali siya. Ano, klaro ma'am? Klaro pa. Pa-play. Palayo pa. Dali, Sarge. Kato mo, klaro ma'am? Asa naman dapat sir? Pa-play! Di, diyan ka sagutan ni Pet! Sarge! Dali, Sarge. Ano, klaro to dito ma'am? Ha? Asa man dapat? Kato ba, sa layo ba? Wala naman ko makita. Wala, hanap kag mata. Bista ni, bagsak sa mata. Ilista, itnas, bista. Bagsak ka mo, lingkurin lang nito mo, bagsak ka sa mata. Okay. Hanap ni bata ba? So atong last set, ma'am sir. Kini sir ha, magkuha ta sample ninyo sa inyong hugawa na may CR dire sa likod. Kung ito lang nyo gamay sir, gamay lang nyo kay sir. Ibutan nyo dire, balik, pasa sa mga. Sir, palihog lang ko sir kanang kuhit lang jud. Kanay uban ko kaayo ba? Kuhit lang ha, kuhit lang. Kuhit lang Uy, jud. damulag. Kuhay tayo pag lingag-lingag ya. Yan, pasa na yung balik. Nga dako kayo ihatag sa mua. Pasa na yung balik dire yan, mulat me. Ay CR dire lang mo, pag CR. Sige sir. Ayo, madam. Ayo, diri pa medical. Madam, sir. Lingkod. Anong karon pa man kadoy nga padong na may manira hapon naman.
Dapat mag-medical nga hapon. Late na kay kabasa di kagikan day sir. Ang tagalagyo pamunggo ko sir kana naggahi pa ko sakay pa ko bus sir. Ay, luwi po kayo. Panyo na lang nato di kay Tagalagyo man day. Tagalagyo man day. Sige sa, Kaya pala pagbigyan lang, mo na. last na lang. Nagsakay pa di Skylab ah. Hindi pa ta mapas medical sir. Ah sige sir, amo kang ito sir kay medical man eh. Sus, dali anak, pangutan anak mo. Di na bipihan no. Dili ka high blood sir. Dili sir. Ah dili high blood. Ilan man kasi pang lawas ko. Bata pa Sige, dili high blood. Bata pa man. Dili na high blood ibisan di. Sir, kanang klaro mo pananaw? Klaro man sad sir, tinaw ang bananaw sir. Klaro. Sige, unsa man eh? Pangit sir. Tinaw mo din mo mata di ay. Klaro kay kaniya. Dili ka sir. Ay ano sige. Check na lang hugawan na dito. Sige. Sir, kini sir, mo na itong i-check sa inyong hugaw sir ha. Hugaw? Nakatesting na kali sa una sir. Wala po man sir, wala man sa mong lungsod sir. First time yun mo nagpa-medical dyan dron. First time yun ako sir pumulugsong good sir. First time pa din nagpa-medical. Agriping nga. Kini sir, mo na ito sundan sa hugaw sir ha. Hugaw. Kaya para ma-check na to ba kung nabi mga kagaw. Ano lang kayo? Sir, sir to sir. Dire this way sir. Sige. Sir, dito sir. Okay, sir, wala kami sir. Wata lang na siya. Sir? Sir, wa pa ka na humandi ha? Sir, nahulat ni sir. Nga! Okay na ma'am, sakto na. Sir! Giingnan biya kasi na kung basta kuhita lang. Nalibang naman ka. Kuhaan din nato ni sir. Ano to ni butang? Nak, kadama! Ano to ni?